Pangutana, kamunusaman mo last nga nakalantaw o usa ka sine o dokumentary mahitungod sa kinabuhi ni Hesus? Kasagaran sa ato makalantaw ta og mga movies o documentaries mahitungod sa kinabuhi ni Hesus kung Semana Santa, no, kay ang kasagaran nga makita nato mga available nato nga resources ang Jesus of Nazareth, no, o katong the Messiah, no, nga sikat kaayo. Apan kadto sila mga kuan na to, mga dugay-dugay na gyud to, no, nga mga katuigan nga ginalantaw nato kanunay. So kanusaaman mo last nga nakalantaw mahitungod sa movie o documentary mahitungod sa kinabuhi ni Kristo? Kung gusto ninyo nga mahimo nga updated, na ako'y ginalantaw nga series, no, karon online, now on its third season, ikatulo na ni siya nga season. O ang titulo niini nga series, The Chosen, no. So nani siya ay more than 1 million subscribers sa YouTube, The Chosen. Ang Chosen mo ni siya ang usa ka series dili ni hinimo sa Hollywood kundi independent yun ni siya. O gisulti ni nako karon nga kininaanan ni siya sa iyang third season kay kung mulantaw mo didto sa ilang YouTube account nga nanay ilang trailer dito para sa ilang third season, kini siyang naa sa atong ebanghelyo mo ni siya na-appeal karon sa third season, no, nga kadtong si Juan Bautista na siya gidala nga duha ka gipadala dito nga duha ka tawo o gipapangutanan nila kang Hesus, no, nga are you the one, no? Are you the one? Ikaw ba gyud? Or do we need to look for another? Kinahanglan pa ba ming mangita og lain? Kung inyo nang lantawon ang trailer, mas ma-feel gayud ninyo, no, kining gisulti ni Juan Bautista karon, no, kay si Juan Bautista niining higayuna nabilanggo naman ni siya. Mo nga iyang gisugo ang iyang duha ka mga tinun-an. Are you really the one? O kinahanglan pa ming mangita og lain? Ang mga Israelita nagtuo sila nga kung moabot ang Mesiyas, usa sa mga signs niini kining gitawag nato sa English nga liberty to the captives. Malingkawas ang mga binilanggo. And they really took it to heart, no, nga kung inigabot na sa Mesiyas, ang mga katong nabilanggo makalingkawas na. Apan ining higayon na si Juan Bautista nabilanggo. Mao nga nakahuna-huna siguro si Juan Bautista, no, kanang ma-imagine nato nga si Juan Bautista nagtuo siya nga inigabot pud sa Mesiyas, siguro makalingkawas ang mga binilanggo, no, karon kay siya naman ang nabilanggo, no, tapos wa man siya kagawas. Mo na nga niingon siya nga palihog ra gud adto si Hesus nga pangutan-on kung siya bagyod o mangita pamiog lain. There are two general feelings nga gusto nako nga i-highlight today. Una kanang despair. Dali ra nato nga masabtan ang gihibati ni Juan adtong mga higayuna. Ikaw ba jud o kinahanglan pang mangita miglain? Sa daghang mga higayon, sa dihang kita makaagom pod og mga pagsulay, natay tendency nga makalimtan nato ang atong mga langitnon nga mga tumong. Kaunon dayon ta sa daghan nga mga pagduha-duha. Kaunon dayon ta sa daghan nga mga pagduda. Mao nga sama ni Juan o sa iya mga disipulo moingon pud ta, tinuod ba kaha, no, nga naay Ginoo? Tinuod ba kaha nga naa gyoy Ginoo sa langit? Kung tinuod ang Ginoo, nganong naglisod-lisod man ko? Nganong daghan man kay ko og mga pagsulay? Dili siguro tinuod ang Ginoo. Daw mura pud kanang mawala pud ta sa pasing usahay kung mo abot ang daghan nga mga pagsulay. Mao nga makaingon pud ta nganong daw murag wala may naminaw sa akong mga pag-ampo. Si Juan nakasinati sad ini. Ang mga sumusunod ni Juan nakasinati sad ini. Mao nga nangutana gayud sila kang Hesus, are you the one? Or do we need to look for another? Ikaw ba gayud ang among gipaabot o kinahanglan pa ming mangita og lain? Despair. Apan ang good news karong adlaw, dili mao ang feelings of despair, kundi ang ikaduha nga feeling, the feeling of hope o paglaom. Si Jesus nagtanyag og paglaom. Mao nga ang iyang tubag ingna si Juan nga ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanglahon na nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw
ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Mao pud ni ang lain pa nga mga signs nga moabot na ang Mesiyas. Sa kinabuhi di ay moabot jud usahay ang despair, ang mga kagulanan, mga sitwasyon nga lisod apan ang kinabuhi dili angay nga puy-an nga masulubon kundili puy-an nga may paglaom. Ang atong santos karong adlaw mao si Saint John of the Cross. Ang atong imahe kang Saint John of the Cross o San Juan de la Cruz katong nasa ABS-CBN nga series nga mupatay og mga vampira o mga aswang, no? Pero sa simbahang Katoliko ang San Juan de la Cruz o Saint John of the Cross ilado siya nga santos sa iyaha nga gitawag sa English nga Dark Night of the Soul. Sa iyang pagpangita sa Ginoo. Kini siya kung atong hubaron sa Binisaya ang Dark Night of the Soul, makaingon ta nga ang ihang daw ang usa ka kasinatian sa usa ka tawo nga daw ang iyang kalag nilatas o niagi diha sa kangitngitan. Apan diha sa iyang pag-agi sa kangitngitan, no, pangita niya ang Ginoo o iya kining nakaplagan. Ang kinabuhi dili day bed of roses o sa kanta pa kining magic carpet ride. Mao nga kung kita maluya atong hinumduman nga sa madugay o sa madali mausabra na. Ang problema na ay mga solusyon ug naay mga oportunidad usab nga bisan sa mga madulom nga mga sitwasyon. Karong Adbento gipahinumduman ta nga ang kalibutan nawad-an sa paglaom apan ang Ginoo gipadala ang iyang bugtong anak aron sa paghatag og paglaom. Sa sunod nga mga adlaw mo sulod na kita sa mga misa de Gallo ug hinumdumi ninyo sa mga misa de Gallo, especially sa mga Binisaya nga mga santos nga misa, naay kanang mga pagbasa din nga ang mga tao nga naa sa kangitngit nakakita og dakong akahayag, no? So mao na siya ang description sa panahon nga wala pa niabot si Kristo. Ang mga tao anay naa sa dako nga kadulom apan pag-abot ni Kristo nakasinati sila og dako nga kahayag. Sa dihang si Juan Bautista ug ang iyang mga tinun-an nawad-an sa paglaom, ang mga pulong ug mga buhat ni Hesus nagsalikway sa ilang pagduha-duha. Siya gayud ang Mesiyas ug dili na sila mangita pa og lain. Makita unta nato nga si Hesus mao sad ang atong manluluwas ug dili na sad ta mangita og lain. Makita unta nato si Hesus nga siya ang atong manluluwas ug dili na ta mobalhin og laing relihiyon. Dili na unta taanang baki-baki nga nagpaak og kwarta. Dili na unta taanang iring nga nagkamay-kamay, no? Ug dili na pud taanang mga dagon-dagon ug mga lucky charms. Kay si Kristo paigo ra. Ug dili na ta mangita og lain.